Lain-lain ang mga paagi sa pagsaulog sa Pasko sa atong mga kapatid. Gawas na naandan nga pagsalo-salo uban sa ilang kabanay sud sa Panimay, ang uban mo duaw sa ilang gikamingawan aron ilang ikauban bisan ug wa na kini sa ilang kiran sud sa mga katuigan. Andrea Patenya, Sugin Limi. Sa balay, hotel o mga restaurant, kini ang kasagaran nga mga lugar diin sa ulugon sa mga tawo ang Pasko. Apan unique ang lugar nga adtuon sa uban kay magpasko sila sa sementeryo. Sukad nga namatay ang yambana nga si Norberto ni atong tuig 2003, dinhigyod sa Calamba Cemetery magpasko si nanay ni Messi. Bisa na po nakatuig ang nakalabay, di gyud niya mapugngan nga makahilak, matag hinumdum niya sa iyang minahal. Giingong lahi na gyud ang Pasko sukad nga nawa kini. Kainon lang ko sa magpasko, happy-happy may sa mong balay. Nya karon wala naman siya. Ano Pasko? Mihalad sab si Annalisa og pag-ampo ug midagkot og 30 ka kandila sa night show siyang maguwang nga si Alexander kaganihang buntag. Matud ni ini na di kompleto ang inang Pasko kundi makabisita sa ilang kinamagwangan. Para lang ano mo siya, magkauban, bisan batay na siya, magkauban lang yapon ni. Miduaw sab sa samaang ang 75 anyos nga si Anastasia. 5 ka buok ang iyang giampuan. Iyang bana nga si Francisco, anak nga si Elizabeth, ug mga apo nga sila si Marby, John Ray ug Judy. Iyang mensahe alang kanila, Ayaw ko taong kong pasagdi. Sa akong panginabuhi, tabangi ko. samtang tibuok pamilya ang nibisita sa night show sa Mitaliwan nga si Jesus Mabatid. Kay gawas nga Pasko, birthday sab niya karon. Asoy sa asawa ni ini nga mibiya man ang iyang bana tulo na katuig ang nakalabay, nagpabiling buhi iyang mga handumanan sa iyang kasing-kasing. Anay manggut siya na ako. Nananumdum ko sa iyong buhat din ako. Andrea Patenya, News 5. Naila-ila nato kagahapon si Tatay Federico usa sa mga bakwit nga mipuyo sa Tent City. Kagabi dito siya sa Tambalanan nagsaulog sa Pasko. Uban ang duha niya anak. Usan ini nagkumbulsyon sa miaging adlaw. Bisan tuod og inanay nang nilambo ang kondisyon sa iyang anak, nagproblema karon si Tatay Federico kung asa mukuhang ibayad sa ospital ug unsay ipalit nga tambal sa iyang anak. Leslie Camina de Vistil, Sugin Mimi. Samtang nangaon ang ubang evacuees din sa Tent City human sa pagpanghatag og pinaskuhan sa pamilyang Redoble, si Tatay Federico Tabay usab nagpasko sa Talisay City District Hospital, samtang nagbantay siyang 3 anyos nga anak nga na-ospital. Bisan pa man nga masulugon ang Pasko ni Tatay Federico, wa gihapon mawa ang gamay pahiyom sa iyang dagway. Pahiyom nga naghatag og kadasig sa kadaghanan nga kinahanglang dili magpapildi sa tanang pagsuway sa kinabuhi. Nga ako, kuan lang ko ani kanang giligo na nako ko kinabuhi ba kay naangkoy do ka bukan nako kung saan lang ugwa nako makaluloy kong anak mura magani ugwa pa lang ko mga anak siguro dugay ko nagihikog siguro sa problema no kay tagod pila ka tuig na kung tigom-tigom ko na para nga mabutangan ako sa balay nya gibungkag lang. Nagmalipayon ra hinuon si Tatay Federico kay ang iyang anak hinay-hinay nang naayo. Apan problema na usab niya ang bayron karon sa Tambalanan ug ang maintenance sa iyang anak. Kung kuan karon bayron lang sa ospital kay ganiha dunay gamay nga mihatag nako kwarta para pagmedisina sa anak unsay kuan karon akong problema ang bayron lang sa ospital kay naaman di bayronan diri wala nga ngita na sa asa ko ani iwan pambayad sa ospital. No, siguro di ko biyaan sa Ginoo sa daghang kay mo tabang siguro nako kay wa mo koy laing gisaligan Ginoo ra man gyud kay wa mo gilay mo katabang nako. Siya ray mahikap sa kasing-kasing sa uban nga naabay mga kwarta ba. Kami wa man yun. Bisan pa man sa tanang kalisdanan, wa gyud mabatbat ni Tatay Federico ang pagbaso sa labang makagagahom. Mapasalamaton hinuon kini kay ang Dios ang iyang gisaligan ug gidaganan sa tanan niyang kalisdanan. Gina mo gini akong gikutan nga di ko madala sa mga nahuna nga kuan akong nahuna nga tagaan kong kaligon ba nga
maamuman ako ang duha ka bata, ang gagmay pa, kinahanglan ko ang pagtabang sa ila. Wa man ko ilain karon nga gi gamitan og kusog kiniraming sila nga makasabir ko sa kung kuan kay ako. Leslie Caminado Vistillo, News 5. Inyong nasaksihan kaghapon mga kapatid kung unsaon pagsaulog sa mga Pinoy ang Pasko didto sa nasod nga Japan. Duna sab sila gitawag og Boninkai. Sa atong part 2 sa Christmas in Japan, atong sayran ang maong kasaulugan nga mahinungdanon gyud sa tanang Pinoy. Sugin ni Sheila Pasinyo. Tradisyon na dinhi sa Japan matag Disyembre ang Boninkai, but pasabot, forget the year party. Tumong niini nga makalimtan ang mga basing panghitabo sa kasamtangang tuig ug ang paglaom sa umaabot nga tuig. Dinhi sa usa ka tunghaan alang sa Japanese lessons, usa ka Boninkai ang giandam mga Japanese teachers alang sa halang niya nga mga estudyante. Apan alang sa Japanese Filipino community dinhi, matag Disyembre, malipayon ulog ang Pasko. Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Kinasingkasing nga pagkanta og Christmas song. Pagsayaw sa Japanese music. Psalm 101. Make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Sincero nga pagsaysay og mga Bible verse. Where's the Santa Claus? O ang reenactment sa pagkatao ni Kristo. Kini ang Christmas presentation sa Community Kids English Club dinhi sa Kamifuku, Japan. Mga anak sila og Filipino, Hapon ug Dutch nga matag Sabado magtapok alang sa ilang English lessons. Karong panahon sa Pasko tumong sa Japanese Filipino community dinhi nga bisan pa man linghod nga pangidaron makamatno na ang mga bata sa pagsaulog sa Pasko nga naandan sa Pilipinas. Usa sa mga kiloginahan si Margie Feng nga adunay 5 anyos nga anak. Apan luyo sa iyang kadasig na hingawa siya sa iyang pamilya nga nabiktima sa linog sa Bohol. Despite sa life na nitabo sa mukira sila. Despite nga nagubak ng balay, still together ka sila. Wala yung pinaka-hindi Tungod sa nahitabo, lahi na ang pagsaulong ni Margie Feng sa Pasko, kiniisip pagsimpatiya sa mga naapektuhan sa kalamidad sa Pilipinas. before, medyo celebration, but now, we look at that, kasi mga iba namin, like sa mga giveaway sa mga tao, Busa pinaagit sa mga kanta gihandom sa grupo sa mainahan ng ilang mga pamilya sa Pilipinas. Ilabi na ang mga kababayan nga nabiktima sa linog ug bagyo. Bisan ug wa kasabot sa pinulungan, bilib ang mga Hapon sa kinasingkasing nga pag-awit sa mga Pinoy Christmas songs. First time nilang makadungog og kanta gikan sa Pilipinas. Ang Japanese National na today unang nakasinati sa Pasko sa iyang unang katuig nga pagpuyo sa Amerika. Apan karon, dako niyang pasalamat na lahi og sincero nga Christmas spirit ang iyang mahinumduman karong tuiga. the songs were being a beautiful Christmas song, a Philippine Christmas song. I love it. It was so touching. Nag-exercise kami, nag-music kami about this, at gawin natin dito sa community ko. At paalam natin sa bansa ko na tayo, Pilipino, ganong bansa, diwang tayo, at panganakan.
ang pagkahiusa sa Japanese-Filipino community dinhi ug ang maayong pag-abi-abi sa mga Hapon ngadto sa mga langyaw nagpamatuod nga lahi-lahi man og lengguwahe, tradisyon o kultura matag Pasko posible ang pagkahiusa. Gikan dinhi sa Saitama Ken, Fujiminushi, Japan, Sheila Pasinio, News 5. Merry Christmas mga kapatid, gikan na mo ni Atty. Georgia ug sa kinatibok ang pwersa sa Action Bisaya ug sa TV5. Maayong Pasko Frank ug mga kapatid. Mao kadto naglangkob sa atong mga balita sa Action Bisaya karong adlaw, Miyerkules, Disyembre 25, tuig 2013. Adlaw sa Pasko. Kini si Frank Palilog Jr. Mga istorya nga dilang kutob sa paghatod sa impormasyon. Musunod na ang Action 5. Merry Christmas, ako si Georgia Herrera. Tugod ka na ba para sa balita? Action!